Gahapon sa buntag mga idol nagkuha mi diri no, naghagbas namin hagbasan diri kay bagga gayud kining ano ay ako. Sige ko hagbas, sige galing na wa ko daw yung cellphone gahapon sa buntag kay i-charge na ako. Pero karon dala ko siyempre videohan ni Ray Ray. Ayaw na sige kuan dia. Stilan. Pa. Itlog talanggam pat ka buok. Ambot kung balikan pa sa inahan lagi. Lagi mga pupong mo. Tulo kurak-kurak siguro ni sa tikling. Kana siya oh. Mahal ang pagbibilag sagbot lagi. Ay agi nang honda kana ndero dyan pasan. Ira sa magulang dire kay tungod sa busy kay bawa magwardya. Pero kapoy na pud kana kay agi man pud ako na 5 pud ka tuig pud sobra. Di po dalim. Tulog ng lingkod.